Hi mga kabeshi, good morning, good morning, good morning. Kailan sa ito magpakita sa itong dagway karon okay ka na. Haggard kay siya. No? So, gahapon is ang first of Ramadan. First day of Ramadan to gahapon. So, gahapon busy kayo ang linya kagahapon. Since kagahapon, hantod karon. So, this is a second day of Ramadan. So karon ako mga kabeshi kay tungod lagi sa Ramadan magluto ta og soup. Ang una na nilang kaunon is soup. Human soup pagkahuman salad. So maghimo ta og salad karon og soup. Karon ang akong ipakita sa inyo is akong lutoon nga soup is vegetable soup. So mao ni ang mga ingredients. Una, onion, kani siya, onion. Kaning garlic para na sa spinach. So, onion, yep. Onion ra gid ako ibutang ana. Unya kaning sweet potato, ginatawag nato nga kamote. Kaning patatas ug kusa ug mushroom. So, mushroom, patatas, kusa, sweet potato kanang kamote o carrots. So, mao na sila tanan, no? Karon ako na siyang gi-prepare. Mao na siya. Mushroom po di ay. Mao ni ang mushroom. Mushroom, patatas, 2 pieces of patatas, 3 pieces of carrots, sweet potato di ay. 1 pieces of sweet potato, 3 pieces of carrots, and 4 pieces of kusa akong gibutang, no, para daghan. So karon isutay na nato magsugod na taok gisa. So wash na siya tanan, no, limpyo na siya. Gahapon dai mga kabeshi wala ko naka-video kay busy kay ko buntag pa lang sayo kay nagready ko sa ako ang giluto para pang iftar. So ang akong giluto kagahapon daghan man og kanang natira kanang wala na hurot. Nagluto kong mashbus o kanang kofta with tahina. So karon ako ipakita sa inyo ang leftover. Mao ni ang kofta with tahina ug ang chicken mashbus mao na ni nabilin sa kuha. Ug next time kung magluto ka ni akong ipakita sa inyo unsa ang mga ingredients ani. Wala ko nag-video gahapon mga kabeshi kay lisod kaayo daghan kay buhaton ani, no. Next time ako ipakita sa inyo don't you worry guys. So karon magsugod ta og gisa na ta diri, transfer ta diri, transfer, okay, ito ta gisa diri lang. So atong gisa kanila kay mao ra man akong kailangan kay di man sila ganahan og daghang lamas. Ito nila kanang plain ra gyud. Gusto sila og healthy nga vegetable. So kaning nga luto healthy kayo siya naka puro good vegetables, asin og paminta ra gyud ang salt and pepper ra gyud ang kuan ani nibutang. Lami pud kayo siya kay puro man lagi vegetable, puro gulay. So ako na yung gipakita sa inyo ang gulay, no. Mao na to siya. Karon akong unahon ang ingredients atong ipanglunod, no. Karon atong ilunod na ni kay dili man ni pwedeng kuanon. Okay. Kuha lang man ni siyang ingani yung mga kabeshi kay kanang kuan lagi. Umapil naman na siya o i-blend man din ako siya pagka human. Gina-blend na ako siya. Mao na nga. Ngunit na siya nga kuan ng pag-ayo. Yan na, no? Healthy mga kabeshi. Hinahinay ng pastorya na kaya ang pari sa taas.
wa nilakaw kay hindi siya nagalakaw dere. Kanang dere sa permentila kay kanang kuan baya na siya magpasting manggod. So dara yami kayo sa tan-awon. Okay. Ayun ani no. Yan na lang siya mga kabeshi. Yan, itong ukayon. Mahulog ng uban, no? Ito siyang ukayon. Kay lami man siya nga naikuan. Kanya, ato na siyang butangan o kanang kuan. Yan na lang mga kabeshi. Gisahan sa nato kadali, no? Luban sa nato kadali. So, itakloban na to. Dari sa pikas, magluto taog. Kuan. Magluto taog. Spinach. Spinach po dari nga side. Ang spinach, din na ako ipakita sa inyo ang ingredients no. Kaya ipakita naman ako sa inyo nga last time. So, same ingredients lang, no. Karon na to ilunod ang Bombay. Okay, masunog siya mga kabesh. Lunod na to ang Bombay. Maghinay lang teksturya kay na ang kabayo sa taas. Ang kabayong lalaki na sa taas. Muna nga, hinay lang teksturya. No? Hinay lang pag-video. Ikahapon dito mga kabesh. Huwag ko kabidyo kayo mga kayo. Ang lagi nga, busy yung taon kayo yung ang kusinira. Uy! Wala ko yung time mag-video dito. Wala na ako napakita sa inyo nga unsa ang mga ingredients ato. Next time, ipakita na ko sa inyo kung unsaon pagluto. Okay? So, okay ra kayo ng mga hinyanin, no? Mga kabeshi, kumusta ang inyong Ramadan dera? How busy po kayo? Tulog akong giluto kayo niya. Dari na side is rice. Brown rice. Nga kani, ang iftar ni pero mukhaan pero sa kani ito ang akong babaeng amo na kabayo. Very good. So, ano na. Nunod na to ang karne. Okay. Sorry. Nunod na to ang karne. Kailangan pa din ako 60 agay. 60 og kanang kuan. So yan na. Ako sa sangka sa kuluan. Ito sa sangka bukalong kanipod. Ito sa sangka bigisa. Ang ano ra mo ang kuan ko nga kabeshi healthy kaayo no. Ako man isang ginaagi og bisa pero sila dili sila gusto giagi bisa pero kanan ako yagi bisa kay mas lami siya ba. Diba? Kaysa idiretso na naglunod sa tubig. Pero pag naglawoy ra ka. Yung ana na. Dito ko sa pigas. Ang apot ko'y pinat. Ready na ko sa iftar. Pinapa man ko daghang kuan kay kahapon, leftover. So okay pa kayo no? Okay pa kayo ni mga so dari sa tanong kay ato pa kung ano ni, buntingon na to ang spinach. Sa
katong spinach nga akong ipakita sa inyo last time. Lahi po ito karon, lahi na po siya. Ayan. Ang iyang pangalan is whole leaf spinach. Same lang ito na ano. Whole leaf spinach kung ito akong ipakita. So, parang may ano na. Ano siya. Ako siyang gagmay-gagmayan ang mga kabeshi. Lain tingdag ko niya. Kanta-kanta sa mga kabeshi. Kanta-kanta na ito na itong kapoy. Kasi kay kabeshi na sa'yo pa mamata kay na apay bata nga nag-eskwela. Uy! Yun ang ito. Grabe guys sila. Kaya nga na mga kabeshi na. Sabi ko yung mga kaganapan. See? Colorful tayo ano ang so, ang sabawan na ito natagtawid mga kabeshi. Atong i-check atong kapuri kung naabay sulod. Naali ay. So, parang nato na siyang sabawan at sugod. Kadang kita ba mga kabeshi? Saan? Dungagan pa natin sa sabaw niya. Pwede na lang, no? Siguro, ibalhin pa diri. Wala pa kayo mga kabeshi, no? Saka tayo ang luto. Hello! Kamu mga kabeshi, ang sama ninyo ika-share ko sa inyong Ramadan. Ang kabasa na dito dito mga kabeshi. Tara. Okay, no? Tara, ang atong spinach. Spinach. Tara. So, din no? Ato saan siyang takluban? Takluban ato siya kay one kaayo. Ay, tingog-tingog ang taklub. Ano siya mga kabeshi? Sa takluban ato. Ato sa siyang pabukalon. Pila ka minutes. Okay? Pero kanay din sagdaan nato ni unya pa nato ni siya pukawon. Kaya to sa siyang patulugon sa kaldero. Lukat mga kabeshi. Wapa kayo siya. Ato ni siyang butangan unya o kanang pangalan ani mga na siya'y paminta, asin, og cinnamon. So, bye for now mga kabeshi. Thank you so much for watching. Malang sana akong i-share sa inyo mga spinach, the healthy spinach, and the meat, vegetable soup, kaning brown rice, o kaning ako ang chicken mashbushi gahapon, o kaning kofta with tahina. So, mauni amo ang iftar unya. Daghan kaayo mig pagkaon. So, pila raman kabuk mga unduha raman, no? So, ingana. So, bye! Bye mga kabeshi. Salamat sa inyong pagtanaw. See you next time na po nga menu. Bye-bye!